Ay kanimo Marta, naguol ug nahingawa ka sa daghang mga butang, nga unta usaraman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Mga igsuon ko diha ni Kristo, mao kini ang tubag ni Jesus kang Marta sa dihang mihangyo siya nga patabangon ang iyang igsuon sa daghan kaayo nga mga trabahoon sa panimalay. Kini nga pamulong ni Jesus wala magpasabot nga dautan ang gibuhat ni Marta. Apan gipaklaro lamang ni Jesus nga adunay mas importante pangabutang kaysa iyang gikabisihan pag-ayo. Nindot ang intensyon ni Marta. Nagkapuliki siya pag-ayo tungod kay gusto niya ipakita ang iyang pagka maabi-abihon sa iyang bisita. Apan para kang Hesus, dili kani mao ang labing importante ni adtong higayuna. Ug ang gibuhat sa iyang igsuon nga si Maria mao ang mas importante. Nabisi pag-ayo si Marta sa daghang mga butang ug wala niya makita nga ang pinaka-importante nga butang ug angayan gayud nga buhaton ni adtong higayuna. Tungod sa iyang kabisi, wala niya makita nga ang pakig-uban kang Hesus ug ang pagpaminaw sa iyang mga pulong maoy labaw nga gikinahanglan ni adtong higayuna. Mga igsuon, kini usab ang nindot nga mensahe sa atong ebanghelyo nga angay usab nato nga pamalandungan karong adlaw. Nga dili untana kita mahisama kang Marta diha sa ebanghelyo nga nabisi kaayo sa daghang mga butang ug wala na makita kung unsa gayud ang labing importante sa atong kinabuhi. Mausab kini ang usa sa mga nindot nga leksyon nga atong makuha nining atong gisagubang nga pandemya karon, ang COVID-19. Ang COVID-19 nahimong eye-opener kanatong tanan aron atong makita kung unsa gayud ang labing importante sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. It lead us to see on what matters most in our lives. Kaniadto sa wala pa kining COVID-19, nahimo kitang mga tawo nga sobra kapangabisi. Nabisi kita sa daghang mga butang nga nagtuo kita nga maoy labing importante sa atong kinabuhi. Bisi kaayo sa trabaho ug di na gani usahay mo pahulay aron lamang maangkon nato ang daghang mga kwarta. Grabe ang paningkamot aron mahimong mga inila, aron mahimong adunay gahom, aron mahimong adunay posisyon diha sa atong katilingban. Permi ang naa sa huna-huna nga unsaon nga mahimong kwartahan, unsaon nga mahimong inila, unsaon nga mahimong gamhanan diha sa atong katilingban. Kay nagtuo kita nga kung anaa kini sa atong kinabuhi, secure na kita, hayahay na ang kinabuhi, ug wala nay angay nga kabalak-an pa. Nabisi kita pagpaningkamot alang niini, ug nalimtan na gani nato usahay ang Ginoo. Usahay wala na kitay panahon para musimba, para magampo, ug para maminaw
sa pulong sa Dios. Apan ang COVID-19 mibuklad sa atong mga mata aron atong makita kung unsa gayud ang labing importante sa atong kinabuhi. Daghan nga mga tawo, nga mga kwartahan, mga inila, ug gamhanan diha sa katilingban ang wala pasaylua, wala palabya, wala makalikay sa sakit nga COVID-19. Ang ilang pagkakwartahan, ang ilang pagkainila ug pagkagamhanan diha sa katilingban, wala maglikay kanila sa maong sakit, wala maghatag kanila og tinuod nga seguridad sa kinabuhi. Dili di ay kini makaluwas kanila. Walay tinuod nga seguridad ang maihatag niini kanila. Tungod niini atong na-realize nga ang tinuod nga seguridad anaa lamang sa Dios nga labaw gamhanan. Tungod sa COVID-19, atong mabantayan nga nahimong maampuon ang kadaghanan. Daghan na kaayo ang gapang simba. Gani ang mga pamilya gaampo na sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay. Garosaryo na isip usa ka pamilya. Gani ang mga bata nga gagmay diha sa pamilya nakabalo na muampo, nakabalo na maglid sa mga pag-ampo diha sa panimalay. Nagampo ug nangalyupo sa Dios nga iiway sa COVID-19 ug hatagan sa seguridad sa kinabuhi. Tungod niining COVID-19, nakaamgo kita nga ang atong kinabuhi, ang atong mga pamilya, ug ang atong Dios maugayo di ay ang labing importante alang kanato. Ang atong ebanghelyo ug kining pandemya nga atong gisagubang karon nagpahinumdum kanato sa pagpili ug pagbuhat sa kung unsa ang labing importante sa atong kinabuhi. Dili unta kita mabisi pag-ayo sa daghang mga butang nga kalibutanon, mga butang nga mga lumalabay ug mga butang nga dili makahatag og tinuod nga seguridad sa atong kinabuhi. Mahisama unta kita kang Maria nga mupili ug mubuhat sa labing maayo ug sa labing importante sa atong kinabuhi. Ug kini mao ang pagpaminaw ug pagbuhat sa kabubuton sa Dios nga maoy maghatag kanato sa tinuod nga seguridad sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Hinaot paunta.